Alang sa mga buot pagtukod og istruktura sa General Santos City, gikinahanglan nga sundon ang National Building Code aron malikay sa grabing danyos kung galing dunay kusog nga pagtayog sa linog sumala sa mga otoridad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa nahitabong pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8 kung asa natala ang epicenter sa Maasim, Sarangani, ubay-ubay sab ka mga istruktura ang nagadanyo sa General Santos City. Sa infrastructure report sa Gensan CDRRMO as of July 6, 2026, dunay 177 ka mga istruktura ang naka-red tag o gibawal ng sudlan tungod peligroso na gumikan sa naangkong grabing danyos. Sagad, epekto sa giingong liquefaction. Pag ang area mo malapit sa may river or sapa and then coastline, malapit ka sa karagatan, ito yung mga soft area. So ito yung nagkakos ng liquefaction. So ito yung mga prone sa liquefaction. So yung areas na may mga ganon, during pag malakas yung ground shaking, like the 7.8 magnitude, naglulusen kasi yung kalupaan mo. So maghahalo yung water at saka buhangin, kaya nagkakaroon ng liquefaction. Gumikan niini, nagabiso ang Department of Science and Technology sa mga buot magtukod og istruktura nga sundon gayud ang National Building Code. Nakalati dinhi ang pagsunod sa saktong foundation sa yuta ug stiffness of rock o kalig-on sa bato. Lakip na ang tarong og lig-on nga materyales. Dapat matibay ang mga hollow blocks. May certain strength yan. 6 inches. Maraming 4 dito siguro. Tapos yung minimum bakal is 10 millimeters. Baka 6 lang din yan. Kaya po maraming nadadali. Now, and then yung workmanship. Yung pagkapulido ng pagkagawa. Kung maganda design mo, maganda materials mo. So for example, nakikita nyo yung mga columns, no, reinforcing bar, tinatalian din yan ng bakal, stirrups. Yung stirrups, dapat 130 degrees ang bakle. Kung 90 degrees lang yan, pag lumindog, magbubuka po yan, yung stirrups. Apan gihimugatan sa DOST nga dili tungod kay nasunod na ang National Building Code, dili na mabungkag ang building kung dunay trahedya. Ang pagsunod niini nagpasabot lang nga dili dayon kini mahugno ug dunay pay panahon nga makagawas ang mga tawo sa sulod inig dunay linog. Kalabot niini, tinguha sab sa CDRRMO nga mas pahugtan pa ang pagpatuman sa pagsunod sa National Building Code. Most of them actually followed or were designed by engineers. Now the problem is the structures were good, but the soil, the underlying ground was not. So probably there was a disconnect between the design and then the ground structure. That's why the building failed. Ang kailangan lang po natin sundin yung building code or a policy that will strengthen more or enhance the building code for General Santos City, especially when we have identified soil liquefaction prone areas. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.